tutok na. Kauban ang inyong radyoman, Aida Campos. Diri lang sa inyong paboritong RMN stations nationwide. Kauban ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ahensya sa Department of Agriculture. Maghaguros na ang mag-uuma sa saktong makinarya. Basta makinaryang RCEF, libre. Para sa dugang kasayuran, pag-text lang sa PhilMac text line na 215-818-60 para sa Globe ug TM ug 225-651-860 para sa Smart, TNT ug Sun. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gipahayag ni San Pablo, usa sa mga haligi sa Kristohanong pagtuo, sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14, hangtod sa 17. Gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini. O giwagtang niya ang tanan. Pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o sa kasaulugan sa bag-ong bulan, o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan, mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan, mao si Kristo. Ang katumanan, mao si Kristo. Maayong balaanong pagsaulog sa Kristong Hari, no? Focus taron sa Kristong Hari. Kay kini, diri mangyod nanukad ang atong pagtuong Kristohanon. Og inline sa ato yung topiko nga wa pa nato gihuman, ato yung ipadayon, no, ang pagpabarog, no, sa pagpasabot labi na gyud sa atong mga igsuong Sabadista, nga ang bag-ong kasabutan lahi gayud sa daan, no? Kanunay na akong gibalik-balik ang premise sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 hangtod 32 nga ang Dios sa langit magahimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Sukay lahi ang bag-ong kasabutan, magdahom o mag-expect yun tag mga kausaban. Ug ang maong mga kausaban ato nang gibalik-balik, dili na sabton nga gilapas ang balaod sa Dios, kundili pagasabton kini nga gituman hinuon o fulfillment of the law. Mao bitaw ang katekismo sa simbahang Katoliko, no, kanang CCC, nga libro na amang kuniana. Giingon nga sama niya ng Sabat. Ang Sabat yun sa daang kasabutan matunong yun nag-Saturday kung 7th day of the week.
maunay giusahan sa mga Hudeo o gani pag-abot sa bag-ong kasabutan, wala man na hingpit yun nga mawala. Bisan pa magani karon ang mga tao nga nagpadayon paghapon sa relihiyong Hudaismo, Saturday o Sabado, 7th day of the week manghapon ng ilang gihiusahan. Oh. Pero matud pas katikismo, ang adlaw sa pagkabanhaw nga gitawag ni San Juan og adlaw sa Ginoo, no, mura pog Sabat. Actually, nganong murag Sabat tungod kay mao man ni ang Christian Sabat gyud kung ayuho na tug sabot ang Biblia, no? Ang kinatibukan, no, dili ang bahin lang, no? Christian Sabat ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw, no? Sa pinadayag 1:10 gahisgot si San Juan nga nadiha kuno siya sa espiritu o sa exegesis, nagasimba kuno siya diha sa adlaw sa Ginoo. Ang atong mga igsong Sabadista mo ingon nga Saturday kuno na. Pero matod ni Obispo Ignacio, ang disipulo ni San Juan, dili na Saturday, kundi adlaw na sa pagkabanhaw. Mo nang diha ko mo rely gyud. Mao na nga kung na Domingo na ang atong espesyal nga adlaw, tungod kay mo po nagipili ni Kristo nga mahimong espesyal kung tanaw nato ang Biblia. Nganong moingon tang espesyal ang adlaw Domingo sa Kristyanismo, tungod kay matud ni San Pablo, kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Mao na nga nahinumdum ko sa akong higala nga doon na siya gikutlo nga reference sa Kasabadista nga ang mga protestante kuno ni sunod lang kuno sa mando sa simbahang Katoliko nga kanang Domingo. Ako niingon ko tinuod na, pero ang pagsunod kana bang dunay basbas sa langit. Kay kung ingno nato nga balaod lang nas tao, no? Tungod kay gidesisyonan sa mga obispo nga diha natas adlaw sa pagkabanhaw. Oh. Now, timan-an nga ang mga otoridad gitagaan og gahom niya ng binding and loosing gahom na sa Dios nga gi-share pod sa Dios ngadto sa iyang iglesia, no? Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, kung atong sabton na mga pulong sa Ginoo diya sa Mateo 18:18, naa di ay desisyon sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Mao ni akong kanunay gina akong gihingusgan. Dili tanang balaod sa tao, dili tanang desisyon sa tao magpabili ng desisyon sa tao. Na ay desisyon sa tao nga mahimo ng balaod sa Dios, asa mabasa, asa masabot. Mateo 18:18, ang matuod nga iglesia, akong iklaro, ang matuod nga iglesia, ang mga otoridad niini gitagaan og gahom nga sama sa Dios, kanang binding and loosing, no? Kanang pagdili og pagtugot. Unsa man ang pagdili og pagtugot, di ba gahom na sa Dios? Ang pagdili mao nang muhatag siyang balaod nga mao ni gidili, ang ang pagtugot mao nang moingon siya mao ni buhata. Binding and loosing. Iyan ang gishare nga gahom ngadto sa iyang simbahan. Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Unang naghupot niya na nga otoridad ang mga apostol. Pero kung moingon po ang uban mga apostol wa berita, so ilabot ng mga obispo. Now, nalimot siguro ta nga ang authority sa mga apostol mapanunod, mapasa na sa mga sumusunod nga legitimate. Para saan ng katigayunan sa ginikanan. Mapanunod na sa anak, di ba? Ang iyang katigayunan kay ang anak legitimate man gyud nga manununod, no, sa katigayunan sa ginikanan. Unya, history will show us bishops of the Roman Catholic Church. Mao gyud ang original gyud, no, nga nakasunod sa authority sa mga apostol, sunaan nila ng authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Now, history will show pinagi sa Christian tradition nga dili pud tanan nasulat sa Biblia, no? Giingon nga sa tradisyon nato mga Kristohanon na apil gyud ng pagbalhin na gyud sa solemnidad sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. So kanang kadtong desisyon sa Council of Laodicea, di man ko makalimot aning Council of Laodicea.
dili ko makalimot aning Council of Laodicea, no? Dili lamang kay gihisgutan ng Laodicea sa Biblia nga naa gyud mga nahimong Kristohanon diha, no? Dili lang kay kana. Di ko malimot anang Council of Laodicea o Laodicea kay gikutlo ni sa akong higalang Adventist sa among debate nga Iglesia Katolika desisyon kana, tinuod bitaw na. Pero bisan desisyon na sa Iglesia Katolika, may basbas na sa langit. So mahimo ng balaod sa Dios. Ang premise, Mateo 18:18, ang inyong idili, diri sa yuta, idili sa langit ang inyong itugot. So balikon ko sa pag-ingon. Kung dunay mo ingon nga, oy mga apostoles raman ng gahuma berita, so may labot mga obispo. Now, ang rule sa manununod, atong i-apply. Asa man day mapanunod ang authority sa mga apostol? Kung mabakanti ang ilang katungdanan, siyempre ang musunod. Nga sa ako nang giingon mga obispo. So kadtong Council of Jerusalem, kung mutuotan ni adto kay council man to sa mga apostol, lideres, mga otoridad sa iglesyang gitukod ni Kristo, so mo nang mutuot atong Council of Jerusalem. Ug unsa tong mga desisyon dito, no? Nga ni adto sa ilang disciplinary rule, ilang ceremonial rule, ila pagaling giapil lang dili pa muka og dugo. Di ba? Mao na nga muuyon ko sa mga Sabadista niantog Council of Jerusalem sa disciplinary rule o ceremonial rule nila nga gidili pa gyud ang pagkaog dugo. Pero doon na gipang usab hinay-hinay sama atong ang hintil pwede na masakop sa gingharian. Unya dili na pod requirement ang circumcision sa pagpasakop sa gingharian, kundi ipasabot na kung tanaw na to ang tibok Biblia, Colosas 2:11-12, niingon si San Pablo, ang circumcision of Christ mauna ng bautismo. So kung nausob man gikan sa circumcision ngadto sa baptism, dili na sabton nga giguba ang balaod sa Dios katumanan hinuna fulfillment of the law. Mao nang kanapong pag-ingon nga kung Domingo na ang atong day of worship, nga niingon ang CCC, katikismo nga libro, muingon nga kanang Sunday observance nga mulihitag adlawng Domingo, adlaw sa pagkabanaw sa atong Ginoo, mo na fulfillment of the Sabbath. Nya muingon ang mga Sabadista dili man na 7th day biritas kay 6 kuan naman na first day of the week man na. Now dili mahimong 7th day ang Sunday kung musugod ra gyud tag trabaho sa Domingo. Kung himuo na itong moral law ng first day of work, kung kanus ata musugod og trabaho, mao nang di gyud mailisdan ng 7th day nga Saturday. Pero sa balaod gud sa moral law, wala gahisgot nga kinahanglan gyud nga ang unang adlaw sa trabaho kana ra yung first day of the week nga Sunday. Mao nang aron dili mausob ng 7th day, no? Pero sa moral law, no, napulo kasugo, wala gahisgot ang Dios nga i-apil sa moral, balaod moral ng kung kanus ata mo sugod og trabaho. Sa ato pa, ceremonial rule ang pagpili unsa tang adlaw mo sugod og trabaho. So kay ceremonial rule, so pwedeng mausab. So mao na nga kung ang gobyerno mo ingon ron nga ang first day of work, Lunes na, so pwede po na himuon natong kana mo diha po ta musugod og trabaho. So kung musugod tag trabaho, Lunes, unsa man ang ikapito? Saturday pa ba gihapon? No longer Saturday, but Sunday. So, kung ibase nato nga kung musugod tag trabaho sa Lunes, ang tinuod nga 7th day, no, kung himuon nato ng timailhan sa katawhan sa Dios sa bag-ong kasabutan, ang tinuod nga 7th day, no, sa kaatong panahon karon kung musugod tag Lunes og trabaho, mga Katoliko mo'y tinuod nga Sabadista. Kung himuon natong kung ang pagsabot nato anang 7th day kanang naglihi og 7th day, kung mo na itong pagsabot sa Sabadista. No, sa atong panahon karon ang tinuod nga Sabadista Katoliko. Di ba? Kay kanang Saturday ikaunom pa man na kung musugod tag trabaho sa Lunes. Pero may sila nga nung giusob man yung nabiritas ng first day of work. Kaya usan na siya sa pwedeng mausob. Diba? Dili tanang balaod, dili pwedeng mausob. No? Tinuod nga ang moral law nga balaod sa Dios dili na mausab. Ug wa giusab sa Katoliko ang mga moral law.
Kung unsa may giusab sa Katoliko nga mga balaod, ang mga balaod ra pud nga pwedeng mausab sabaan ng disciplinary law o ceremonial rule samaan ng pagkaon, ceremonial rule man na. Or disciplinary. Ug unsa ilang disiplina niadto? Giisip nila pananglit ng baboy isdang wala himbis nga mahugaw, spiritually mahugaw na mo nang dili na pagkakanon sa ilang panahon, mo na ilang disciplinary rule or ceremonial rule sa ilang panahon. Pero not all laws, dili tanang balao, dili pwede mausab. Unsay laing premise na to ana. Hebrehanon 7:12, unsay giingon diha, kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So sayop nang moingon ta nga dili tanang balaod dili mausab, no? Hebrehanon 7:12, gikutlo man gani po ning Eliseo Soriano. Kay si Eliseo Soriano may expert man po to ng Biblia. Pero dito lang niya nagamit ang iyang pagka-expert sa simbahan o iglesia nga tukod lag tao. No? Ang ka-expert na to sa Biblia ato untang gamiton sa tinuod nga simbahan. Kung unsa ang original church, kung unsa, no, sa history, unsa gyud ang original church, dinha nato gamiton na atong pagkamayng laki sa Biblia. Makakontra si Eliseo Soriano sa Barista, usa na sa gamiton niya, Hebrehanon 7:12. No? Pero ako moingon ninyo, wala pa si Eliseo Soriano kanatukod niya iyang samahan 1980 man to, nasugda niya. Wala pa si Eliseo Soriano, no, peace be upon him. Dugay na nang naa sa Biblia ang Katoliko. Kanang Hebrehanon 7:12. Kanang giingon diha nga kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Unsa man ang mga balaod nga pwedeng mailisan mo na diskubriho nato. Kanang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho, ceremonial rule na kay wa na giapil sa moral law. Di ba? So ang pagtransfer na, no? Kung desisyon na sa mga obispo, maunay usa sa mahimong desisyon sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Gani kung ayohon yun natugtuon, kabubuton raman po ni sa Dios. No? Mura lang ba o hatag lang og sign ang Dios ba? Unya, ang tao mo'y naingon, Domingo na, kay si Kristo na banhaw mag-Domingo, so kini mo atong himuong kanang espesyal ng adlaw. Adlaw sa Ginoo. Di ba? So, murag plano ra gihapon na sa Dios, murag siya ra gihapon ang gaon na, pero iya lang mura bagi pasumbingay ba pag sige direkos Domingo mabanhaw para makauna-una ning mga Kristohanon kining mga sumusunod nga mauna ni himo ang adlaw sa pagsimba. Then sa Council of Laodicea ilang desisyonan nga diha na ibalhin na ang solemnity adlaw sa pagkabanhaw na. So asa man tag bersikulo nga mo-approve ang langit ana kanang Mateo 18:18 ang inyong idili idili sa langit ang inyong itugot pero ang mga otorisado ra po'y makahimuha na dili kay bisan kinsa kay pareha sa atong kanang maghimo og kwarta ang mga opisyalis o mga authority raman sa Central Bank mo'y makahimo og kwarta dili man bisan kinsa. So ang mga legitimate successor sa mga apostol sila ra po'y pwedeng makausab-usab, di ba? Ang mga obispo. So, katong Council of Laodicea, ako musaludo ko ato. Niya, mao ni kanunay na akong gibalik-balik na pagsugod, ako ning hinuktok sa mga igsuon natong sa Barista. Now, kung inyong nadungog si Veritas ron nga murag sarcastic siya style ron nga musulti, now, dili na ko intensyon ani nga pasakitan mo, no? Kung murag style lang yun ako, karon, no? Style lang nako estilo, emphasis lang ni ay ninyo sabta nga sarcastic si Veritas kay kanang sana wala siya igugma ninyo, no? Sabta lang ninyo kining akong pagka-sarcastic, kung sarcastic manggaling ko mo padayag sa kamatuoran baruganang Katoliko for emphasis lang, no? Pahimugat. Kay kung maghinahinay lang ko sige dire kay hinahinay basing katulgon mo, di kay mo namang uban, dili katulgon maminaw kung magsagit-sagit ang speaker or kanang bang sa rhetoric pa, no? So, pero kung sarcastic man gyud ko tinud-anay, no, ay ninyo na i-appeal, no? Paselo ako ana, no? Si Veritas dili man perfect personally, so mahimong masayop ko diya sa pagbati. So ayaw ninyo na i-appeal. Ang mga tinuod lang dinhi, mga kamatuoran lang dinhi mo inyong i-appeal, no? So mao na nga kanang
transfer sa solemnity sa Sabat, para nako, kung desisyon na sa mga obispo, mahimo ng balaod sa Dios. Premes, Mateo 18:18, gahom sa mga obispo. So, kung moingon ta nga, oy, mga apostol ra may naigahom sa binding and loosing, pagdili og pagtugot, wa may labot mga obispo. No? Kung dili mapasa ang authority sa mga apostol, sa mga obispo, mahimong sakto ka ana. Pero kung ang authority sa mga apostol, mahatag pud sa mga sumusunod, na manggali ko ikuha na kanang implication ana nga mogamit kong teksto katong Buhat 2:38-39. Actually, gahisgot og bautismo nga ang saad kunos bautismo alang kaninyo sa tupa sa mga dagko, itong mga apostol pananglit sa una, og sa inyong mga anak sa ato pa mapanunod sa mga sumusunod. So, mo na akong premise pod. So, kung unsa ang authority sa mga apostol, natural mapasa na sa mga sumusunod ang mga obispo. So, naa nila ang authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Mao nang utuog gyud ko atong Council of Laodicea. Nga ang atong new 7th day ron, Sunday na, ang first day of the week. Now, dili ko mulali sa kung maghisgot tag first day of the week, kanunay gyud ang Domingo. First day of the week, Domingo gyud. Unya ang Saturday kon Sabado, adlaw nga Sabado, Saturday, 7th day of the week, mao gyud kanunay ra po na siyang Saturday ng 7th day of the week. Pero lahi nang moingong kag 7th day of the week o 7th day after 6 days work. Unsa may kalainan na? 7th day of the week, 7th day after 6 days work, ang 7th day of the week is specific Saturday. Pero kung moingon galitag, 7th day after 6 days work, depende. Kay magdepende man ang atong 7th day kung kanus ata musugod og trabaho. Kung musugod tag trabaho, Lunes, ang atong 7th day, Sunday. Di ba? Unya, ang moral law, mao man yun na, dili man yun specifically 7th day of the week. Ang balaod sa moral, sa napulo kasugo, kung magiskot og Sabat, igo naman nag-ingon ang Diyos. Oy, hinumdumi, nga sa unom kaadlaw ni akong gihimo ang tanan, og sa ikapito ni pahulay ko. Mao nang gisugo niya, nga mutrabaho sa unom kaadlaw og sa ikapito pahulay. Sa ato pa, ang 7th day nga moral, 7th day after 6 days work. Not necessarily or specifically 7th day of the week. So, ang tinuod nga gausab sa balaod sa Dios dili mga Sabadista nga Ellen White. Dili Katoliko mo tinuod gausab sa balaod sa Dios. Ang tinuod gausab sa balaod sa Dios mga Sabadista nga kuan kanang by version Ellen White. Kaya ilang mang yung ipahingusgan ba nga kanang 7th day diha, specific yun ang 7th day of the week. Mao bitaw sa debate na mo sa akong higalang Adventist, iyang gibasa tong dynamic paraphrasing translation nga sa pag-interpret tungod kay Saturday matunong ng 7th day, mao nang naay translation sa Biblia pero pila ra na kalugas nga gihubad nilag 7th day of the week diha sa Exodo 20. Pero dagang hubad sa Biblia nga ang 7th day diha dili gyud na gi-translate og 7th day of the week, giingon ra gyud na 7th day after 6 days work. So mao na moral, no? Ang pagpatunong kung kanus ana matunong maoy seremonyal, so pwede mausab. So dili ba di pwede mahimong 7th day ang Sunday kung Lunes ta mosugod og trabaho? Kaya nga nung pwede man na usbon biritas ng first day of work, kaya wala na ma-appeal sa balaod moral. Kaya balaod moral na may dili pwede usbon. Kaya di mo po na usbon yun. Sama ng dili mangawat, dili manapaw, mao na. Pero kanang pagpili, unsa nga dawat ta musugod og trabaho, ceremonial rule na. Kaya wala na specific yun diya sa moral law nga ang Sunday, first day of the week, maoro yun ay kanunay nga first day of work. Di ba? So, sa Catechism 1166, gi-imply diha nga ang Lord's Day nga Sunday, gitawag pog 7th day. Nga sa akong reflection, bag-ong 7th day. Sa maras pag-ingon nga, kung dunay daang kasabutan, dunay bag-ong kasabutan. So, kung dunay daang 7th day, napoy bag-ong 7th day. Di ba? So, mauna nga, patay, usa ka minuto na lang. Di pa dyan ko kahuman, no? Padayon ta sunod Domingo pohon.
Kay diri naman ta ni Kristo, so focus ta ni Kristo. Maunang kung mo focus ganit tag Christian teaching, focus ko sa gospel. Tanawa manudlo si Kristo sa gospel. Gibalik-balik ba nila sa ni Kristo ng ala sa turde gihapon, 70 of the week, kadi gihapon kanon ng baboy. Naingon bago diha, basahan ninyo bisag usa ka bersikulo, agi may mabasa na, no? Sa Marcos 7 focus ta sunod Domingo pohon. Kung unsa ng fulfillment sa kosher law, dili na gyud literal nga mga hayop ang giisip nga mahugaw, kundili kadto na mga binuhatan sa tao gikan sulod, no? At ang inyo sunod Domingo pohon ang pagpadayon nato niini, okay? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN.